Unsay masulti nimo sa mga college ug pangaon og senior high? Unsa? Unsay masulti nimo sa mga college ug pangaon og senior high? Ano ba sila gapangaon? Nagapangon sa gapangalaplap. Oh, ala. Nalaplap Child ka. abuse. Child abuse? Ikaw na child abuse na baka sakad. Oh, Pila na? kaisa. Uy, hadlok di mo. Gago! Okay, unsay masulti nimo sa mga college ug pangaon og senior high? Ang karon nga gapatol college, ang kaning college gapatol og mga senior high. Ang karon nga gapatol college, ang kaning college gapatol og mga Unsay masulti nimo sila ha? ning kan lang, ning sa kuan lang ang side case. Okay lang siya pero napay uban nga over the belt na po sila. Over the belt. Ning Ba na over the belt na baka wala pa. wala pa sad. Wala pa, gusto na may try. Dili. Kaya di ko gusto ning under-underon ko sa uyab or anything nga ning gusto College niya. mo yab. Pare, same ni senior. Senior citizen? Senior high. Senior high. Oh. Ning nga ko lang di ko gusto ning under-underon ko kay sakit pud ka sa lalaki, sakit pud sa part ng lalaki under-underon ka sa girl. Nga samot na ning uyab pa mo. Oh. How much more kung paano mo minya na mo? Hugot ka ito ba? Kasi masulti rin mo sa mga college sa pangaon og senior high. Kuan, laban lang, kaon lang. Ayaw, wiri kay manluwa ni. Gago! Kasi masulti rin mo sa tanan ng mga college sa pangaon og senior high. Kuan, padayon. Dayon, nakaon na day ka. Wala po. Ano kayo makakapadayon sila? Para mapusog sila. Busog sila. Gusto pa day ka magpakaon sila ha. Depende sabot. Kasi depende sabot-sabutan lugar. Oh, sabutan judoy. Nasabutan na ba ka sa wala pa? Wala pa. Wala pa. Sabutan na taon niya. Ice for me. Membro ka sa manyak. Okay, unsay masulti nimo sa tanan ng mga college sa pangaon og senior high? Kuan, mayo na. Ayun na, nakaon na ba ka sa wala pa? Wala pa. Gusto ka magpakaon? Dili. Gusto ka ako'y makaon sa imo? Nanya. Gagawa. Pero diba gusto gini ka no? Kung anong mura kag naong manguhaon na yung college? Dili pa. Dili pa di ay. Dulugay ba? Padulungay pa, manguhaon na gini ka. Medyo. Masulti nimo sa mga college ug pangaon og senior high. Dili na siya bastos pero padayon na lang guys. Kaya na ikaw nakaon na ba ka sa kadla pa? Nakaon na. Nakaon. Bastos ikaw ba? Kapila. Kay Saray. O isa, unsay feeling? Lami. Lami. Ikaw lami ka. Lami ko. Lamong naong. Gago! Okay, unsay masulti nimo sa mga college ug pangaon og senior high? Ay sus. Kuan. Isa. Wala, sila ayo. O sila yun. Nakaon na day ka? Okay, kuan. Kapila ka nakaon sa college? Kay sir ako na biktima dai. Para na biktima. Gaba. Ako na biktima man ka. Ay ginoo ko na ilad tawon. Nagpailad po siguro ka. Ay, na siguro kay marupok man. Marupok ka. Klaro mo sa timong na marupok. Kung sa masulti nimo sa mga college sa pangaon og senior high. Padayon lang. Padayon lang. Ikaw gapangaon ka college dili. Sahay. Sahay nakakaon na di ka college. Oh, siyempre. Lami. Siyempre ako yab. Imo uyab college mo uyab. Magbulag ra gyapon mo. Gago! Ug kaunon kaniya sa mga part-time mo gusto ipakaon. Tiil. Anong tiil man? Ang main law. Main law ug gari tiil. Ano man nga naman? Wala lang. Gusto nimo tiil Oh. para romantic. Para- Ikaw romantic ka. Para walay kuan gikan sa pinakabos man sa babaw. Manyak gidi ka no. Ipatulon ba nimo sa imong tiil dili? Dili. Anong di ba may patulon? Wala ning tiil. Nga tiil putlo na nato na. Ayo pag. What if imo hayang tunlon? Wala ka kahadlok. Imong tiil. Aw. Basta sige guna ba. Dili gidi patulon sa iya. Dili, yun. Ipakaon lang. Oh. Pakaon okay ra si makaon Oy, niya. pakaon. What if ako mukaon na na? Talaga? Ay, pagkakaon. Imong tiil bo. Ay. Lain yung una ba? Okay na. Okay sa imo ha. Unya ato sa butang. Gago! Og kaunon ka sa imong uyab unsa nga part sa imong gusto ipakaon sa iya ha? Sa ko lang karon wala. Anong di man may pakaon ng imo ha? Sa iya ha? Karon nga bata pa sad Bata pa? Napa may plano mo man og college. Mong naong bata. Pero kabalo na magyabo ka og bata. Oh yes. Pero sa man jud, pakaon na nimo dili. Dili sa. Ang dili man. Wala pa'y plano. Wala pa plano. Planuhan na to niya. Wala. Puhon po pag ipakaon mo sa ipatulon sa inyo mo sa dili. Patuloy. Ano kasi ipatulon sa iya ha? Tanan-tanan. Tanan apil ka tunon kaniya. Basi. Og kaunon kaniya unsa nga part sa imo imong gusto ipakaon? Unsa uy? Sa college ba? Ano mga college ba? Og kaunon ka sa college unsa nga part sa imo imong gusto ipakaon sa iya ha? Wala, ambot unsa? Anong wala man? Unsa? Unsa nga part sa imo ang gusto nimo ipakaon sa iya ha? Wait lang, ambot unsa? Unsa kung kuan? Bumbis mo siya. Gago! O bisag unsa siya na balance ang kanon. Ganahan pud ka. What if ang imuhang iyang kanon? Ha? Imuha iyang kanon. Hot cake. Hotdog. Ipatulon ba nimo sa iya dili?
Patulon ay. Nakatulon na kasukad. Wala pa. Nakatulon na siya sukad. Wala pa sa Gusto ka mo tulon. Basin. Manyak gid ka. Kaunon ta ka, unsa nga part sa imo yung gusto ipakaon? Kuan. Unsa? Kuan. Dugay ba? Akong til. MTL. So, kaon na ako MTL. Nga ng TL man. Nga ng TL man. Kay murag dito magsugod ng energy pataas. Ah! Gago! Certified manyak gid ka. Huwag kaunon kaniya unsa nga part sa imong gusto ipakaon sa yaha. Kuan. Unsa man? Ikaw. Imo ha. Anong tudlo man? Kay Sayundra. Sayon ra. So ipaumam nimo sa yaha. Dilisad. Dili nga naman. Pagunitan siguro. Gunita ikaw nakagunit na ba kasi wala pa? Sayang kamot. Oo. Sayang kamot. Kapila ka nakagunit sa iyang kamot. Kadaghan. Kadaghan. Og kaunon kanya unsa nga part sa imo imong gusto ipakaon sa yaha. Kuan, Unsa? sa gusto niya. Sa gusto niya. Kung unsa yang gusto. Ang gusto ipatulon nimo sa dili. Ambot lang pud sa iya og tunlon niya. What if dili niya tunlon? Aw di niya tunlon. So okay ra sa imo ha. Okay lang. Kaya kung sa what if tunlon kaniya tibuok. Aw tsada noon. Kaunon kanya unsa nga part sa imo gusto ipakaon sa yaha. Akong kwan. Imo unsa? Akong Ang kwan. Ang gugma. gugma makaon niyang gugma. Oh, makaon na gugma. Saan pagkaon sa gugma? Ipatulon nimo sa iya dili. Patulon. Ano saan pagpatulon? Ikaw nakatulon na ka sa kadla pa. Wala pa. Gusto ka mo tulon? Dili. Ako ah. Tulon na to. Tulon na to. Gago! Kumain lang po kagalit sa gusto nimo. Gwapo nga bugo or batig na nga bright? Batig na nga bright. Ano batig magnaw nga bright? Kay pareha mo. Or bugo ka pag or ano ba? Sana magudto siya kay Kuan. Bahalag bating nang basta bright. O, di ba ako saan mabuhi ko niya. Buhi ka niya. Ikaw mabuhi mo siya. Ambot basin. So sa go magbinuhi ay mundo ha. O, Nakabuhi na ba ka sa kadla pa? wala pa. Nakatilaw na ba kag buhi? Wala pa po. Buhi nga isda. Buhi nga isda na. Kumain lang po kagalit sa gusto nimo. Gwapa nga bugo or batig na nga bright? Kuan lang sa kaning balag batig na basta bright. Ano man? Kay bugo ka. Dili po. Adili po. Kung unsa na nang kagapa kung kuan. Bugo, no? Kung bugo. Ano man? Wala say makonsi mo. Puro na lang magsalig si mo. Ano na lang. Salig na lang tanan. Siya gasalig siya sa imo ha. Dili po. Bulagin na lang kung gasalig siya sa imo. Kumain lang po tag college. Unsay gusto nimo? Gwapo nga bugo or batig na nga ano, nga bright? Gwapo nga bugo. Ano man? Kay bugo pug ka. Hoy, di ko bugo. Adili di ay. Yeah. Compatible lang bright ug bugo no. Ang anong bugo yeah, man, anong bugo very. man. Kuan man kay kanang bugo nga gwapo. Gwapo naman siya, pwede pa may enhance siya ang knowledge. Charot Pag ano lang. pagpangit di kanahan. Ha? Basin na mo. Choosy kay ka mura ka gwapa. Kung main love pud kag college unsay gusto nimo? Gwapo nga bugo or batig na nga bright? Batig na nga bright. Anong batig magnaong? I need Masura- kay Kuan ka ng senior high pa ko, ilig college. Kailangan gina ko na kay siya. Ano kailangan man mo siya? Basin membro ka sa Gold Eagle kay kailangan nimo siya. Kay Kuan ka ng Kay bugo ka. dili. Adili. Oo, kay bugo ko. Kailangan ako bright nga mutabang na ako. Matabang na naglisod ka. Slight. Kung main love pud kag college unsay gusto nimo? Gwapa nga bugo or batig na nga bright? Batig na ako nga bright. Ano man? Kay para magnaong. Kaya para Adili. si bright. Para sa bright. Sa pa jud. Wala lang, tsada lang. Sada. Kay mas maka-attract mong ang bright kaysa sa ang intelligence kaysa sa kwan, personality. Oh, bantog attractive pud ka. Oh. Kung main love pud kag college unsay gusto nimo? Batig na nga bright or gwapo nga bugo? Kuan kanang gwapong ay bright nga dili gwapo. Bright nga dili gwapo nga naman. Kay na may future tapos May para future. pag secure datong future. Secure din future. Klaro man sa si muna wa kay future. Na kay future dyan. Ano aday? Kung main love pud kag college unsay gusto nimo? Gwapo nga bugo or batig na nga bright? Okay pala yun. Ano man? Kay wala makagusto nimo. Dili. Kana di ay. Nana mo kuyab. Nakayab. Bulag ra gyapon mo. Gago! Di lagi mamubulag. Kuan. Mas piliyon na ako. Kuan. Unsa dugay? Nga bright. Pangit nga bright. Unsa to? Unsa man nganong pangit nga bright man? Anong batig na man nga bright? Kay bugo ka. Dili. Adili di ay. Dili sa sayangon nga. Let's go. Let's go. Oh, unsa man? Let's go. Ay. Score. Ay, mas kuan lang. Wala. Mas pabor-pabor kung pangit. Mas wala kay pakialam gyud.